ako sa kay hangin ng kaulan nun. Nalam na kaulan nun. Importante, makasunod ka sa eskwelahan. Kadol ra na mo eskwelahan, no? Naunsa man taon ka mayo, mabol ko kiskwilahan. Wala mong kapoy klase karon. Unsay wala? Lunes nga lunes may klase. Ay, mama, oy, di kasabot. Brainless kay gama. Ulan yan inobasa ang blackboard. Ay, nagtubag-tubag ka, ha? Hindi siguro mong ipangita. Bakit di ka ka? Ah, mama, puday mamuna. Mama, puday. Lalagay mo spina, lalagay mo. Eskwela ba? Eskwela yun ito. Banta lang yun ka. Ah, balo na ko kwarta, be. Kanyo, bauna nyo. Excited yung kayo mag-school karon ba? Kay makakita na po kong bagong friends. Hey! Matos ako eh. Tama na si mama, oy, mamunan, manangayo ramang kugbaon. Layo pa sa eskwelahan, oy. Shortcut na lang ko. Daghan siguro kong classmate karon ba? Ganahan ko anak eh. Para daghan kong friends. Yahoo! Uy, nako. Pariya lagi tag sinina. Kasi pareha tag-school. Ambot lang og pariya pa tag school. Inyong school na guard. Naiga. Na. Napo yung teacher. Ay siyempre buguapod ni Miss Kwilahan ganino nanay na extra. Napo kayo mga classmate. Mga classmate, ambot lang kay wala pa man ko nisulod. Anong diri makaniyagi nga naman akong school dito. Ha? Kaning wala ka kabalo? Makabalo nga unsa man. Ni wa jud ka kabalo di ay ngunaan mo manggod wala mong klase. Wala di kasi ganun yan. Wala bang kagulay klase? Yan, nag-prepare man akong mami, yung daddy, yung food, yung akong stocks, yung akong juice. Ha? Usa may naana mo hila kinon ka nga nakay Diyos. Ako gani wala gani ko'y baon ni mama. Pwede naman kamuli sa inyo ba? Nge, di ba masugot ako mama magpapang mo absent ko? Kay ilamang ko na akong snacks. Hinom sa alin na lang. Kaning, di man tamo nilugdog school no. Ato naman tayo ito ako. Uso may pagkahibalo niyo nga wala tayong klase nga wala pa man kanato sa school. Kan, tanawan ni. Ulan na ba di? But pasabol pag ulan. Basa ang blackboard. Uso may pagbasa nga namin atong school. Ah, brainless yung gayo ka, oy. Pwede naman po basa ang panty ni ma'am. Ha? Pwede din na. Pwede lagi na ani na lang, babe. Magkating na lang tahol din. Magbalay-balay ta dito. Tara, para di ka kasukan muli kasi ng balay. Okay. Tara, tayo. Eskwela, oy. Tara. Hinay lang. Asa ba yung lakaw, oy? Magbalay-balay ta diri ating. Kumpatsing, diri na lang taon. Magsakasaka ta sa mangga. Magdula-dula ta diri ba? Kasi makita ko sa kong daddy yung mami diri makasabaan ko. Ano mo mami tadi kita ko kining mangga matabunan ta diri ha. Kat ta dito awi yung dula ta di ba? Kabalo ka mo saka dili. Dili. Ikaw ka mo saka. Dili. Nama snake da anak ko daddy. Yati ini bataan ni murag datuon ba English pa. Kay patempa wala man go snake diri. Ano kaingon man ka? Alam nga wala may ladder. Saka mo snake may ladder. Ladder? Oh, snake and ladder. Isa ng ladder gani? Brainless. Ladder ba para makasaka ang snake? Bulok okay. ka, may brainless kay ka. Ani na lang, big. Uy, gwapo lagi ko yun na imumbag. Kung saan mo na imumbag? Spider-Man. Wow, may pakakuwang baga niyo kay... Napaw, buta ka na. Snack. Dagan ni sulod ng pagkaon. Dakan kayo. Katuan niyo, pwede na ito tanawon. Tanawa. Bidang. Tanawa. Ayoko ah. Ay, dili na ko kaon ay ako ran tanawon kay siguro. Dagan kay notebook ba kay English man ka. Dagan kayo ng mga books, na mga National Geographic na books. Ah, mao ba ako sa tanawon ha? Ano nihilak na ng ka? Alangan, makasabaan na po ko ni mami yung daddy kay di na po mahurot ako ang snacks. Snacks? Say snacks! Nagkana ni mo baon, uy! Kailangan ako na siya mahurot kay huwag di lang siya mahurot na yun kay bunalan ko ni mami yung ni daddy. Sus, putik kami. Dali arapod ani huruton. Eh, mura na imong problema. Ayaw ka bala ka, tabangan ti ka. Na, masukod yun akong daddy. Huwag tabangan ko ni mo kaon para naman nasa kuwagon. Halak ka, ulit kayo ka. Anak rabiya si Lord no nga share your blessing. Bot-bot, nabog ka. Suga na kayo sa ulan. Ay, tara. Ato sa ta dito ata. Magpasilong ta. Tara. Okay. Suga pa mong dagan ni mo. Ay, padali mo naman ta. Wala naman dahi ulan. Tay, padagana ni mo baon ani, oy. Ano, ibutang na nasa kong bag Ayaw, ibutang si mong bag. Kasabaan niya kasi mong mami o daddy no. Di ni makaon. Ano nga,
Maglibog mo ko buhulot anak eh. Di mo ko ganahan na. Ha? Ganun din naman kaganahanan eh. Alam nga, napulaan naman ko anak eh. Mo man na pinuntira ko ginakaon. Ah, mao ba? Ako na lang ikaw na ni. Ay, ano na lang. Kambyo na lang tas imong pagkaon. Ay, patay, magkamyo mo yung pagkaon. Kambyo na yung bag di mo, bet. Tanawan ako ang sulit ani. Timpa-timpa. Basta kaya sulit ani yung bag, no? Gulit sa sagod kaya akong abrihan. So, mali! Ah, kana. Manglimpisa mo ngunta ta sa eskwelahan ba? Ah, mag-iryam. Ganahan Oo, na. tama. Bright kayo ka ba? Bright kayo ka. Gusto mo ang puling gusto. Ano man? Gusto man eh. Mao mo gina kung balon ng tubig. Ha? Tubig din eh. Uyawan eh. Pipsi nga tubig. Oh, mahal ka na. Di na basta-basta 50 nga tubig. Ganun mong juice. Barato naman eh. Kala ko ha, perti ng mahala. Ah, okay. Tanawan ako yung baon ha. Tesa, marugwa lagi yung pagkaon lagi tari. Uy. Wala kayo. Alangan kay. Wala mong gutugi ba talaga ang pagkaon ni mama? Unyawan sa ako man pagkabyo sa akong pagkaon. Aw, hindi mag-barbecue ka. Barbecue? Wow, labi mo ng barbecue. Kailangan juga barbecue no. O, tara, kanya na, plaster sa tadiri kay mag-barbecue ta ha. Sige. Kasi kadali lang. Yung mga pagkaon mo na pa'y tsaki, na pa'y juice lahi, pa'y ang juice sa tsaki pa'y. At saka yung sudan ba eh? Ano tami eh? Wow, wadugo! Napulaan naman ko ana, balik-balik ka na mong sudan, permentera, adobo, fried chicken. Basta ayaw na kabalaka dira ako rin. Ako yung host, ano pa, yung kasukan sa mami nyo. Pag-ina, kamusta na ang barbecue, lami. Karoon pa di ko kakaon ng barbecue ba? Hindi tayo. Lami kayo na doon, lami kayo na. Lami kayo na. Sa katong bata ato, ngayon yung maestro, wala ko no siya ni sulod sa eskwelahan. Pantaling ganyan bataan ni ba? Grabe dyan yung mga anak sa dato ba, mga bright, manunta, ng oto-oto. Oh no! Lakaw na, uli na sa inyo ka. Ay, nahurot naman na. Uli na sa inyo ka. Lakaw na ka, bakit? Murag, yan nakadi lang ha. Ano sa kuhaan niya? Ito, mali. Sprite. Sprite? Kakaurid mo lagi. Ay, Wednesday. Uli na ka, okay. Uli na kay para hindi ka makasukan sa mong mama. Ina, hurot na mong pagkaon ha. Uli na ha. Ano isa ka pagkaon? Hurot na. Ay, isa ka pagkaon ba? Wala na, lakaw na uli natin. Isa ka